Mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga mga dapit kaninyo o mga panghinaot, unta kamo karon anak kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, din may magamit nato sa pagtimbang-timbang sa makamaturan, makapaghatod ka nato sa kaluwasan, magitulo ni Master kanamo, pwede sa mga among pagtulo kaninyo. Kung may mga basahon man o libro referensya nga gamit, dili kini gigamit para sa pagsupak sa Biblia, kini dinhi lamang sa mapagtulo sa sulod sa pagtulon ang PBCM nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga kini mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O tuod sa tanang mga membro sa nagakalain-laing dapit, sa tanang mga branches, kumusta ka ninyo? Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga, nag-angkon sa mga radio station para maialagad kining mga programa dinhi sa inyong dapit. O kumusta? Labi na sa mga membro sa PIBSIM compound atong mga diehard, no? Doon na may nag-diehard. Nasakop na sa ilang bag-ong haon ba o putahe pa ni, may putahe kay kuan man pailin-ilin, pero pag kaluwasan ng hisgutan dili kini gitawag og Philippine Association Divine Master, no? Holy Spirit Incorporated. Ang nagdalaan ni sila na si Hermogenes Macarayo ug si Danilo Nakwa, mo na nga amo pud ning gipasidaan diyan ninyo aron dili mo malipat. O karong palaboton kay adto na may atong panagtigom sulod sa usa ka tuig, dunay tulo ka hugna, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O para sa mga kaigsunan nga atong gikasabutan para sa atong PBCM Palace reconstruction, magapanghinaot kami niya na sa inyong mga paghatag niya na. O mao lamang kana nga atong pagdumdum niya ng pagtambong nato sa ato gyud nga conference. O sa pagkagaron magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab inyong igsoon, Brother Debs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambaya yung nausab ninyo karon, nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kauban pa rin nato karon sa studio, atong kaubang ministro o ebanghelista, Brother Mario Warlito Chabet. O ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan o mga igsunan? Kini usab karon ang inyong igsoon, Evangelista Brother Ronald Canyaban. Katambaya yung usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among ighatod kaninyo. O ako na lang pagpangumusta sa ni Brother Espiridion Bertodes dinhi sa Barangay Padakan, Pinamunguhan, Cebu. Kumusta kanimo og sa imong pamilya? Og sa tanang mga membro sa pagtulo ng PBCM dinhi sa Pinamunguhan, Cebu. Kumusta kaninyong tanan? Og dinigayon na ihatag ko pa kamo pagpaila pa sa kauban pag-ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpadaling og usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga gigsunan sa inyong pagpadalingog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag-adlawng Domingo ug aduna usab matag-adlawng Sabado sa inyong pagpadalingog. Dinhi nining maong sibihan sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City, mabati ang programa matag-adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab gini sa YouTube. Ingon man makita gini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O kumusta og ang among pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagasuporta sa programa. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, dinhi sa Bay Radio, Waikurat FM, mga atong programa mabati kini matag-adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBC Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City?
Ang atong programa matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalinghog dinhi sa DXBP Shore FM. Matag Sabado sa inyong pagpatalinghog din gitagaan kini og pagsuporta sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Og dili sab nato kalimtan brad no sa DXKD atong oras din brad sa DXKD. Dixkidi usab alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabihon mga kaigsunan RPN Dixkidi Dipulog. Og usab ang atong programa mga kaigsunan dinhi sa Cebu City, mabati kini sa DYLA matag adlaw Domingo alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Og dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabihon ng programa. Mabati kini sa Power Radio din gitagag kini kinabuhi sa kaubang ministro Ebanghilista Brother Dever Rizaba. Ato usab nga gikumusta ang tigpaminawan dinhi sa Hingog City sa Railbait Radio. Matbati ang programa alas 6 ngadto sa alas 7. Gitagag kinabuhi unang-una sa atong Executive Vice President og ang pamilya Kisimundo. Ingon man ang atong igsoon Brother Mario Chabit og ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na imutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang ato sab nga mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nagasudong sa programa via Facebook Live. Kumusta kaninyo Sister TC Culiat og ni Sister Lily Patterson. Asiyapon Sister Tisi ang among pagpasalamat sa imong pagpadangat sa mga libro o referensya nga gigamit sa atuang programa. Sa mga amakiton, ang Hermias Family usab nga nagasudong via Facebook Live, labi na sa igsoon Brother Nicodemos Nicky Hermias. Ang atuang legal counsel sa pagtulunan sa PBCM, Attorney Ramil J. Carion. Og Ato sab nga gipangamusta brad Ronnie si Brother Primo Sabang dinhi sa Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Primo Sabang? Kumusta usab nato si Brother Jirid Kila dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental. Datong gustong magparangat sa pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Og ron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong paghisgutan Brad Ronald, Brad Deber, Brad Ron. Ang padayon sa ipangutana ni Sister Lina Balaba dinhi sa Pilar Bohol, no? Nga may tungod sa gisgutan sa Pinadeg 21:3 o 4. Kini part 15. Part 15 na rin. Oh. O atong pagabasahon ang una niya nga mo'y atong gitagad karon kini kang Lina Balaba og atong mosunod unya ni Brad Deber og ato sang ipahibalo nga mao ni ang atong katapusan na nga pagpahayag sa kang Lina Balaba kay atong tubagon tong uban pang mga nangabinbin dayon o kining mga missile nga gi-atake ni Valencia nga dili Valencia Bukidnon, dili Aquilino Valencia. O atong ipahinumdom lang daan nga kung nagtuo siya nga ang iyang birada makapatikangkang nato, wala pamatian ninyo inigtubag namo pero amo sang dalikyatan dayon sa sunod ang katong mga nabinbin nga nagapangutana. Ano pagbasa Brad Deber o sa imong Og kadungan sa dili Brad Ron? pa basahon ni Brother Rib ang mga pangutana ato lang ipahibalo sigon sa gihimo na nga statement sa Executive Vice President mahitungod niining Mr. Valencia nga kung unsa may iyang gihimo nga mga pagwali iya-iya na lamang kana og wala nay kalabtangan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Executive Vice President. Tuot may mahibaw-an sa tanan sa tibuok kalibutan. Kay lusot man asang mga membro mga kaigsonan atong timanan wala na kini labot. Okay? Siya sa iyang pagtagaw-taw. Okay, Brad Deber? Okay, atong pagabasahon Rev. Ang mga nagapangutana, unang-una dinhi natong makita. Number 1 dinhi si Sister Lina Bibalaba dinhi sa Pilar Bohol. Ikaduha si Brother Ryan Mapalo dinhi sa Tandag, Surigao del Sur. Ikatulo si Dunggal Stingabngab. Ug ang ikaupat si Brother Rubin Gambi dinhi sa Tandag City. Og atong ipahibalo nga kini si Ryan, no?
mapalo sa Tandag, Surigao del Sur ug kini si Donggals tingab-ngab, no? Murag kini sila maoy madungan nato sa pagtubag kay murag pupareho ra ang ilang statement ani. Okay. Na dayon ato lang ikuan nga kung nagsunod mo inyo na karon nga sunod nga Domingo. Unya atong ma-display ang pangutana ni Sister Lena Balaba. Yeah, makita nato sa screen. Kini nga pangutana bisag di nato basahon kay permanente naman nangutana siya Brad Deber, Brad Ronald, Brad Ronnie may tuod sa mapintas nga mananap. Na tapos na nato kini pagtumbang. O kining pinadayag 21 3 o 4 nga iyang gisgutan nga kinsa daw ning Dios nga Amahan og Dios nga Anak og Dios nga Espiritu Santo ato nang nahiklad og ato lang gipadayon ang lintungan ng unod sa 21:3 ug 4 nga kini gikuraw ni Aquilino Valencia og sa iyang pagkuraw nga kini siya gyud tagna kini sa katumanan sa lawas sa itong magtutulo nga maong Espiritu Santo bradron pero dili niya dawaton. Yes. Pero atong ipakita sa mga kaygalaan, labi na sa mga ministro sa PBCM, nga kining gisgutan nga tabernakulo nga sa ubang hubad puloy-anan sa Dios maura na ang sanctuary o kining gitawag og tulda o balong-balong. Ang na-record sa pagkasulat gyud sa Biblia original tawgon gina og tabernakulo. Pero kung hisgutan sa daang tugon katong iyang gisangpit-sangpit tungod sa footnote, siya ra po'y naghisgot nga wa siya kabarong nga dili man kuno tanan footnote muhaom. Mabitaw na among giingon pero imo man gyud himuon nga dili lawas. Na wa magkakibaw kaysa imong nibaw-an nga dili man di lawas. Dili ka nakapabarog. Imo man ang gisulti ra ba sa pagwali nimo? Di ikaw ray naunay, mura man nas giingon nimo nga og mag-apil-apil ka sa politika, iya na sa yawa, labi magbutar ka, ni butar ka, di nayawa ka na. Pero ikaw ra po'y nag-ingon nga, dili man tanan politika, apil ka, iya sa yawa. Ikaw ra po'y nabuthan ana, mabitaw na nga mong stand. Ikaw ray nagtubag-tubag, di, why, problema na mo. Karon atong ipakita nga ang tabernakulo sa daang tugon o sa bag-ong tugon nga atong gipahayag nga nahaom o katumanan sa atong magtutudlo diha sa Espiritu Santo sa pagpamatuod nato sa ikatulong hugna na nga panahon sa pagpamatuod brethren. Nga kining tabernakulo sa daang tugon mo kini nga dito ang tao mosulod og naay mga tugon ini ay nang prueba brethren nga kining tabernakulo nga gisgutan sa Old Testament mosulod kanya na unya naday balaod. Okay, Rep, niyang prueba basahon ako sa Biblia nga gitawag ang balaang Biblia hinubad gikan sa authorized version Textus Receptus Cebuano version kini. Ari ko mobasa sa Levitico kapitulo 10 bersikulo 9 gingon sa pagbahayag. Ayaw pag-inom og bino ni sa maisog nga ilimnon. Ikaw ni ang imong lalaking mga anak uban kanimo sa diha nga kamo mosulod ngadto sa tabernakulo sa tigumanan. So matinaw nga kini diyang tabernakulo mosulod sila aron sa pagtigom. Basin kamo mga matay dunapoy instruksyon. Kini usa ka tulumanon sa kahangturan sa tibuok ninyong kaliwatan. Nay nakatugon nga makuyaw kay nag-ingon ayaw pag-inom og bino ni sa maisog nga ilimnon ikaw ni ang imong mga lalaking mga anak nag-instruction si Moises ni uban kanimo sadya nga kamo mosulod ngadto sa tabernakulo sa tigumanan di tigumanan ni basen kamo mga matay kini usa ka tulumanon sa kangturan sa tibok ninyong kaliwatan katong gisgutan diha nga mga Israel linhon. Unya karon unsa ba ang mabutang dayon diha sa maong tabernakulo nga makita Brad Ronald? Ani Areb, atong pagabasahon sa Biblia, kining ang balaang Biblia
nga gihubad gikan sa authorized version textos receptos kining nakasulat dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Samuel kapitulo 6 bersikulo 17 ingon ining atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og sila mipasulod sa arka sa Ginoo og mipahimutang niini diha sa iyang dapit diha sa tunga sa tabernakulo nga si David mipataod alang niini og si David mihalad og mga halad sinunog og mga halad sa kalinaw at tubangan sa Ginoo. O nakita nato nga kini di ay ang gitawag og tabernakulo. Diha gisulod ang arka sa Ginoo. O mipahimutang niini diha sa iyang dapit diha sa tunga sa tabernakulo sa ubang huban na gingo diha sa taliwala sa tabernakulo. Sa ito pa, mataliwala pagbutang ng arka. Yan ini, si David, tungod kay hari, siya po nagpahigayon ini. Kay mao manibulaton sa katawhan sa Dios o ang nahimong leader sa sinugdan, si Moises dayon, si David. Unya, naibulaton nga mga halad, sinunog, o mga halad sa pakigdait nga dinhi giingon sa kalinaw kay kanang pakigdait o kalinaw tan-aw nimo na sa Biblia kanang pakigdait kung adto na ka sa English page man na di sa ato pa makita nimo nga kalinaw mao lugar na ang kining gisgutan nga matunga pagbutang ng gitawag og arka. Ug unsa ang sulod sa arka sa nakasulat sa Biblia, dito sila musulod pero nataliwala dito sila musulod sa tabernakulo ug nataliwala ning gitawag og arka. Unsa ang nasa sulod sa arka, Brother? Niyari, ba't nung pagkabasahon sa ang balaang Biblia, Cebuano, hinubad gikan sa authorized version textus receptos. Din hinato pagkabasahon, Reb, sa Hebreohanon, kapitulo 9, versikulo 3, hangtod sa 4, niya. Ug sunod sa ikaduhang tabil, ang tabernakulo nga gitawag pinakabalaan sa tanan. Nga may bulawan nga insensaryo ug ang arka sa pakigsabot nga gilukop sa paghaklap og bulawan. Sulod niini diha ang bulawan nga kulon nga adunay mana ug ang kang Aaron nga sungkod nga nanalingsing ug ang mga papan sa pakigsabot. Diya sa mong tabernakulo di ay na may tabel. Pag abri sa tabel, naama kita tabil-tabilan man makita diyon ang arka sa pakigsaad o giingog pakigsabot kay dinhiman sa textos receptos nga Biblia. Nga gilukop na paghaklap sa bulawan may dekorasyon na ug sulod diha niya na ang bulawan nga kulon nga adunay mana o kadtong kang Aaron nga sungkod nga nanalingsing og na dito ang mga papan sa pakigsabot o pakigsaad. Mo nang atong nabasa. Ay ang puta na Brad Rone, katong makita diya sa sulod sa maong arka nga kini nataliwala sa tabernakulo, naa dito ang gitawag og papan sa pakigsaad. O Nga pakigsabot. katong giingon diha nga papan sa pakigsabot. Mo kana ang duha ka papan nga naa diya sa sulod sa maong gitawag og arka. Nga nasulod po sa tabernakulo. Nga nasulod sa tabernakulo. Mm. Ang pangutana, unsa tong nasulat diya sa maong papan, Bradron? Mao kini ang napulo ka sugo, Reb. Ang puri babasahon ko gyapon sa Biblia nga gitawag ang balaang Biblia Cebuano, hubad o hinubad gikan sa authorized version textos receptos. Ari kumubasa sa usa sa sinulat ni Moises ang Deuteronomio. Sa kapitulo 4 bersikulo 13 ingon niya nakapahayag, Reb. Og siya mipahayag nganha kaninyo sa iyang pakigsabot nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan sa napulo kasugo og siya misulat kanila diha sa duha ka papan nga bato. O nakita nato nga ang sulod sa maong duha ka papan sa pakigsabot o pakigsaad na diha ang napulo ka sugo nakasulod na sa arka. Din ang arka gipataliwala nasulod sa gitawag og tabernakulo.
Mo ning atong giklaro pag-distinguish nga lahi katong dinhi sa pinadayag 21:3 o 4. Okay. Na karon mo nang giingon nga sa gibasa pa lang ganina sa maong bersikulo sa pagbayag nga adunay giisgutan diya nga peligro og dili magtuman anang balaod kay mamatay kita. Na karon sumala sa nakasulat sa Biblia katong arka sayon-sayonon ratog kabot o hikap-hikapon mga mahal namong tigpaminaw Sister Lena Balama dinhi sa Pilar Bohol dili kay kumuhikap ni adto naay balaod mamatay ang muhikap ni adto mo na ang usa sa mga balaod diha nga mabantayan nato unsay puriba ni ana Brad Deber. Niarib atong basahon sa kini gihapong Biblia Textus Receptus dinhi nato pagabasahon rib sa unang Kronikas kapitulo 13 bersikulo 7 hangtod sa 10. Pero dinhi sa nakasulat sa maong Biblia gitawag na kini og unang kasaysayan kapitulo 13 bersikulo 7 hangtod sa 10. Sa Textus Receptus nga Biblia rib ingon niini ang nakapahayag og sila midala sa arka sa Dios diha sa usa ka bag-o nga karumata pagawas sa balay ni Abinadab. Ug si Uza ug si Ahio miggiya sa karumata. Ug si David ug ang tibuok nga Israel na naghudyaka atubangan sa Dios pinaagi sa tibuok nilang kusog ug uban sa pag-awit ug uban sa mga alpa ug uban sa mga salteryo ug uban sa mga tambul ug uban sa mga simbal ug uban sa mga trumpeta. kini di ay mopos kita kadiot. Kini di ay gitawag og arka sa dihang balhino na ang siguruon diha dili ang kadungtolda ang arka. Sa dihang ibalhin na mga paghudyaka o pagkalipay nila nga gigamit nilang mga alpa magtukar ba mga salteryo, mga instrumento lugar ug uban sa mga tambol o simbal. Sa ato pa, murag sistema nga magprosesyon dadon ganini mo na ibalhin, kana gyud ang reglamento nga buhaton dayon ato ipadayon Brad Deber. Okay, atong ipadayon dinhi sa bersikulo 9 ingon niini ang nakapahayag. Ug sa dihang sila nahiabot sa giukanan ni Kidon, si Uza mikabuot sa iyang kamot aron sa paggunit sa arka kay ang mga baka napandol. O tanaw ha, kung imong basahon ni mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, labi na ka nimo Sister Lina Balaba, ang baka nga gikargahan gud sa arka, napangdol man gud ang mga baka nga gikargahan. Busa, gikabot kini ni Uza. Mikabot siya sa iyang kamot aron paggunit iyabang pungan kay dihang nahiabot na sila sa giukanan ni Kidon napangdol man lagi di iyang gikabot niya siyang kamot ang kining arka kay iyang gunitan kay napangdol man ang baka pagkakabot na niya kay nahikapan niya pinagis pagkabot unsay nahitabo ni Osa Bradeber ko ipadayon Na namatay gud siya rib. Niya atong ipadayon sa bersikulo 10. o tumurag kag nahinay no kay namatay siya kay murag naguol lugar punta bisag nagbasa nga anong namatay man. Aber Atong pagkabasahon rib ingon niining nakapahayag ug ang kasuko sa Ginoo nahaling batok ni Uza ug siya mihampak kaniya tungod kay siya mikabot sa iyang kamot ngadto sa arka ug didto siya namatay atubangan sa Dios. di tanawa nga ang sulod sa tabernakulo mao ang arka. Unya kay gibalhin man lagi di siyempre pagbalhin kinahanglan gyud nga ang mga katawhan ini instruksyonan daan nga dili hikapon kini magkinaon sa man ayaw paghikapan na maayo ang tumong kay dipinsahan ang maong arka kay mahulog unya kay napangdulgod ang mga baka nga gikargahan ani pero ayaw gyud kalimot sa instruksyon sa Dios. Tanawa gani mga mahal nga tigpaminaw og imo ni
nga analisaw mo ka nga labihan ka istrikto di ay sa Dios nga mao si Jehova sa lay pagkasulti si Yahweh kay namatay siya bisag maayong tumong. Ang problema karon kay na may instruction nila ang imong hilamon nini ang iyarang tukon o kanang lahungan niya ba kay kining matag kanto nini upat man ni ka kanto ning arka gibutangan kada kanto og kibali ring singsing ba ring ang singsing ring mangyapon na pero di upat ka ring kada usa dito iluhog ang lahunganan katuray imong gunitan dili ang principal nga arka kay mao man ay balaod unsay prueba Brad Ronald. Aniya ang prueba na rep dinhiga po to pagabasahon sa Biblia nga ang balaang Biblia nga hubad gikan sa authorized version Textus Receptus atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Exodo kapitulo 37 bersikulo 3-5 ingon ini ang atong pagabasahon og siya mihulma alang niini og upat ka singsing nga bulawan aron ipahimutang sa upat ka kanto niini bisan duha ka singsing ibabaw sa usa ka kilid niini og duha ka singsing ibabaw sa laing kilid niini og siya mihimo og mga tukon gikan sa kahoyng sitim og mihaklap kanila ginamit ang bulawan ug siya mibutang sa mga tukon ngadto sa mga singsing sa mga kilid sa arka aron sa pagpasan sa arka. Oh. Sa bersikulo 3 kung atong balikan, no? Sa matag kilid kay upat man ka kanto duha ka singsing na daan. Pikas po duha ka singsing. So kay ringman dito ibalhog tong kahoy para lahungan. Duha lugar kada kanto. Dito kamugunit ayaw katong principal mo na ang balaod. Nagihikap man niya ang principal katong luhuganan katong kahoy dito nga kuan sa matag kilid mo to'y imong gunitan kay dito man maglahong o pasaanon mo to siya ang balaod adto mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan labi na kanimo sister Lena Balaba di nakita nato nga dili mapasayop nato ang Dios kay naa naman siya gihatag nga dito ra magunit pero sa Biblia kining arka nga gigamit-gamit sa mga Israelitas kini ba Brad Ron padayon ba ni nga hinumduman labi na nga naa dito ang Dora Kapapan nga gisulatan sa napulo ka sugo ug usa diha ni ana sa ikaupat ka sugo ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay Brad Ron dumdumon ba ni o padayon ba ni nga sistema nga arka nga naa sa sulod sa tabernakulo nga ipakaliwala gyud kini. Ang tubag ni ana Reverend nga dili. Ang prueba atong basahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ari ko mobasa sa Jeremias kapitulo 3 bersikulo 16 gingon. Og mahatabo sa diha nga kamo mosanay og mudaghan sa yuta. Niadtong mga adlaw nagaingon si Jehova sila dili na moingon pag-usab ang arka sa tugon ni Jehova. Di na kuno moingon pag-usab nga isgutan ang arka sa tugon ni Jehova. Ni mahisulod pa kini sa ilang hunahuna. Adi palimtan na kaya di naman ipasulod sa hunahuna. Ni mahinumdum pa sila niini. Ni muduaw pa sila niini. Ni buhaton pa kini pag-usab. O tanawa ang pinakabililhon kung imong hunahunaon, hikapon ni mo tong tabernakulo, di magkamamatay. Dili. Kini siya, kung imong hikapon mamatay ka, pero nailahungan ani, dito ka ra maghikap-hikap. Kung pasano na ni. Ang Biblia nagpamatod nga dili na kini hinumduman ang arka, mismo ang Dios, dili na musulod nga pasudlon pa ni sa imong hunahuna nga maghunahuna ka ni ana ni mahinumdum pa ka ni ana ni muduaw pa ka ni ana ni buhaton pa kini pag-usab di wala na mo nang dakong kalainan sa tabernakulo karon nga atong pagahisgutan sa pangutanan ni Sister Lina Balaba nga gikuraw-kuraw ni Valencia karon
Kung pahikalimtan di na ibutang sa una-una ang arka, basig mingon nga ang mga tao nga ang kanang arka pero katong sulod sa arka mo hinumduman daw be kay sa nabasa nato naaman tong sungkod ni Aaron nga nanalingsing naasa man na rong sungkura nga siguro naman ninyo ang nakapapan. Mao nga apil na kana sa pagkahikalimot. Kay ang prinsipal gipakahikalimtan niya naam na sa sulod katong mga balaod. Pero mangita gyud mo, may gyud unta brad kanang mabasa gyud litra por litra. Makabasa bata nga ang adlaw igpapahulay nga nasulod sa papan nga bato, sa duha ka papan nga bato sa ikaupat ka sugo nga nasulod ni sa arka. Pahikalimtan na gyud brad Deber kay may mga 70 Adventist sama atong Mitchell Bendilio nga kita hapit na ta maupaw pero mayon tag upaw taon niya dili maupaw pod sa katarungan. Niapoy atong magwali kauban nga naupaw na kita pod hapit na maupaw nakauna lang ni siya gamay na maupaw pod sa katarungan ang atong katarungan nga iyang supakon madugay tuanan niya makalimot siya unsa iyang gibarugan ba lamang kay matod palagi nila senior citizen ang puta nakauna man ni siya senior citizen nauna na ni siya kabungaw ba ibungaw na ni o katubitong gipangutanag unsa in English sa bungaw wa man gid siya kay bawo aron iyang kuanon nga kabalo man siya Brad Ronald Brad Ron nga ang in English sa mangga ingnon magmanggo isa ingon ana pud na kanang bungaw diha ra gyapon kuaon siya bungawis. Bungawis na tingali ni siya. Pero atong iprobahan ang prueba sa Biblia katubang sulod sa arka nga duha ka papan nga bato di nasulat ang napulo ka sugo. Pahikalimtan naman tong arka. Kalakip ba ang tuwa sa sulod na adto nga mga kasuguan adto Deber labi na sa adlaw nga igpapahulay. Oo, Reb. Atong pagkapruibahan mo gamit tag Biblia kining ang buhing pulong. Din hinato pagabasahon Reb sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 6 na ikama nato sa bersikulo 15. Lisod po ilang supak kuning ang buhing pulong alag lisod po ilang ang patayng pulong. Buhi gining atong gisiguro. Niya ang nakapahayag Reb sa bersikulo 6 ingon ini ang nakapahayag. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Dili sa litra kundili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo ka sugo aron maluwas misangput hinuon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Na isunod na to sa bersikulo 15 nagaingon ini, oo, bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo ka sugo maoy paagi sa kaluwasan. Sa una kining napulo ka sugo ang ikaupat ka sugog lapaso nimo nang adlaw ipapulay ipapatay ka ra ba ana di problema. Pero naa sa bersikulo 6 nag-ingon diha siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugon matod pa ni Apostol Pablo sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Nananday ipasugilon ang bag-ong pakigsaad. Nga kanang bag-ong pakigsaad dili sa litra kundi sa espiritu nga naghahatag og kinabuhi, naghatag og kinabuhi ning bag-ong pakigsaad. Pero matod pa ang daang paagi na bag-ong pakigsaad nay ang daang paagi nagasulay sa pagpatuman sa napulo ka sugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi ang espiritu nagatag og kinabuhi. Nana sila sa bag-ong paagi. Dili sa daang paagi. Nga katong daang paagi, pagbantay sa napulo ka sugo. Kung daan ng paagi, nana sila sa bag-ong paagi, sa bag-ong pakigsad, tiwa na nila
bantay di kalimtan na kalakip sa arka. Og ang Dios nga niining panahon na nga mo'y nagtugon si Hiyuba. Pati pa si Hiyuba, mga mahal na mong tigpaminaw, Brad Ronald. Apil na nga dili na gani ipatudlo. Kay aduna naon yay musunod ani nga mo na itulo. Hain ang puriba, Brad Ronald, sumala sa nakasulat sa Biblia. Pati pa ang nagtugon sa tabernakulo sa arka nga mo si Hiyuba, dili na ipadumdum o dili na gamiton sa pagpaila pa ang iyang ngalan. Ani ang prueba na reb atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 ingon ining atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og sila dili na gayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Hiyuba kay silang tanan managpakaila kanako. O bisan dira ta kutob Reverend, klaro nga di na itudlo, di na pud ipaila. Oh. Naklaro na nga si Hiyuba di na pud itudlo. Oh, nakaron kay di naman itudlo. Balikan tani kining maayong laki nga hari sa tanang mga hari. Ngano man. Okay. Ako kuno nagpakamaayong laki kuno ko sa Biblia. Dili oy sa sinultihan nimo ikaw kay og ako pa'y mayong laki. Ikaw mo'y nangureksyon ako. Niya itong pamation imong koreksyon. Valencia, dili Bukidnon, Aquilino ni. Aquilino Valencia. Niya itong pamation. Kanang di lang ninyo dawaton kay nagpaila mong gug kang ngamay kang laki sa Biblia. Nagpaila mong gug kang ngamay kang laki sa Biblia. Ingon si Valencia, di kuno na mo dawaton ng iya ha. Di magyud na madawat og mini na nga kwarta og tinuod nga kwarta madawat og tinuod ng imong argumento anong di madawaton pero niya para gyud og dili pa ka maayong laki gipasabot na mo si Lina Balaba diri sa Pilar Bohol imo diyang giingon Sister Lina kung mamati man kanila pamati apod kini si Aquilino Valencia nga ubos nga. Nagpaubos-ubos ka ba? Amay nang ikaw mo'y musulti. Yato pamation. O, di ikaw mo'y may laki na. Sister Lina Balaba, kung mamati man pananglitan ka, dito nila, patalingo kasi ninyo, kining ubos nga higala si Brother Aquilino Valencia. O, pag ingog, di kuno dawaton ng iha, di imo ha. Kaya nagpakamayong laki kuno ko, og di dawaton ng imo ha. Mayong laki na ko. So, pag dawat anak na mo. Nga sa sinugdan, ako may nagtudlo ni mo, nisukol ka naman lang. Nakaron, Sister Lina Balaba, anak pag ikaw, kung mamati ka, praktisado po ni siya ba, mura taw siya kuan, artista na ba? Pero, bueno, mag-anak maputa. Pero, yagod, kung mamati kanila, pamati po ning ubos ning higala. O nagpaubos-ubos pa. Pero ang sinultihan, labihan ka kapayason niya. Sa pagkuraw na, imbis Valencia og nay mamimbro nimo aha man nimo dadon. Di ra ba pug kauyon nilang makarayo? Makita man sila pong makarayo di pud uyon nimo. Pero mag-abot mo, mura mo nagsikuan ba murag amigo pero di sa sekreto. Di magbuhat na pug kag imo this coming year o karon bagyapon imong ang kontra po nila. Kini amo advance mga kigsunan no pero di pa ninyo madungog kay namay nangutana pa namo pero makalao mo wa pa misukad o ako magbakak kung isa na mo preparado na. Nakaron niya iyang gihilabtan si Lina Balaba kay mamimbro utan ni di gyud niya gusto kay maanhi una di gusto gyud diha nimo ipanha di ikaw mo nagkinapayas nya ato pamation ang iyang hangyo nga Lina Balaba ako'y pamation o nangureksyon na siya diri na mo sa tinuod lang rib katong iyang gipamulong nga nang hinambog ka sa Biblia nga mayang lakis Biblia dili oy ikaw Mr. Valencia okay mailaman ikaw mo'y nang hambog sa imong sistema kay tiyaw mo nag-i-invite ni Lina Balaba nga ipagpaminaw po nimo di imong gidahom nga mayang laki ka. Si Reverend wa manghambog nga siya mayang laki sa Biblia kay sa tinuod lang gipropesya ni Master si Reverend nga maoy mo pasabot mahitungod sa Biblia. Why imo?
Kita pa gisuloban sa Oh, pagka. Way sa pagka Bisti. sa sutana sa pagkapari. Way Dili imo. siya, no? Walay imo Oh, balinsya. nakita ko na. Way kasaysayan nga gipakupot kag Biblia o gipasuluban kag sutana busa ayaw pagyama-yama nga ingnon nimo ang executive Vice President nga hambugiro nga nagpakamaing lakis Biblia. Ikaw mo'y nagpakamaing lakis Biblia. May lagi unta to husto pud tong niingon nga kanang hambugiro ang in English na hamburger. Oh. Okay, lami man to. Sakit na ang mga membro nga naminaw ingnon nimo ang executive hambugiro. Na, ambot lang nimo. Ya atong pamation ang matod pa ni Brad Ronnie nga ikaw balin siya mo'y hambugiro. Pamation na to. Kaya kini kong pinaniyag, 21:3, mga higala, dito ni gikuha sa Ezekiel na may footnote letter Z in 0. Atong basahon kining Ezekiel. Kapitulo 37 ug ang bersikulo 27. Ang akong tabernakulo maguban usab kanila ug ako mahimo nga ilang Dios ug sila mahimo nga akong katawan. Kung kining tabernakulo nga gisgutan, unya kay tabernakulo man sa ubang huban ni Loloy sa pinag 21:3. Unya iyang giingon lawas. Unya kining dinhi tabernakulo ato sang ingnon nga kinsa maning lawas dinhi sa panahon sa Israel. Nakita nato nag-question siya. Unya kay naman sa 30 City 20 City. Gikan sa pinarig lugar 21:3 naman kunoy footnote. Unya tong iyang wali siya di gisupak bitaw na mo na dili tungod kay nag-footnote dito sa Ezekiel. Tinuna kay kung basahon nimo balin siya kining gitawag ang balaang Biblia Cebuano authorized version textos receptos wa gyoy imong mabasa nga unsa nga naghisgot og mga footnote niya kay dili lagi saliganan ang footnote. Ikaw piningon nga di man gina tanan footnote mo Sibo. musibo mo bitaw na. Unya naghisgot ka nga kanang tabernakulo diha ya maumana ang sa Israel mao bitaw na katong gigamit nila ni Moises og ni Haring David mao bitaw na diha magsugod ng imong basa ang 20 City magsugod na nas 25 hangtod sa 28. Pero diha ta mo laktod ta pagditso sa kang Sister Nida. Alita kang Sister Nida no? Unya unsa sa pagpamati gyud ni Sister Nida kung si Aquilino Valenciana nga ikaw may nagpakamayong laki kay nangureksyon naman kanako. Oh. Kung atuan nato Brad Dever ang gisulti ni Nida sa iyang obserbasyon ni Aquilino Valencia unsa gyud ay kuno ni si Aquilino Valencia og manabot. Bugoon maguguno na siya reb. Oy, Goy. Si Sister Nida ang nagsulti. nagsulti, oo niya. Base pa sa atong nadunggan sa uban, muingon sila nga ay sa una ra ng bugoon karon nabugok na gyud. Di ay. Sus, namo na ilang Ato sulti. lang gipangamusta si Sister Nida no nga Wow. dinhi sa Luok hinatilan. okay. Kumusta ka nimo Sister Nida? Niya atong pagabasahon reb, ang comment ni Sister Nida Bakang bahin kang Brother Aquilino Valencia ingon niini nga kapahayag. Good PM reb. Daan pa jud na si Aki bugoon. Makalagot dili na unta na ipagwali reb. Sige lang kay kun muari na siya akong sultian. Basin mausad na'y panuway ninyo. Gi-expelled na siya. Ya, kabalo siya nga panuway ka namo di ay Aquilino Valencia. Ha? Na sa bag-unan niyang sunod-sunod yun, iyang giobserbaran di ay ni si Aquilino Valencia, may paapas siya. Sa ubang pagasulti ba, may gipahabol siya. Kung siya iyang gipahabol, Bradon, puli-puli lang mo ni Brandon basa sa gipahabol. Okay Kay ba? una man to niyang gipadangat. Okay, basahon na to. Ako mauwaw ko anig mang-invite ko. Oy niya. Ang kag mamino baka si Sister Lina ani nga bugoon man day kakuno Mr. Valencia. Iyang pamation, pero namati man siya na to, Oo. ang iyang desisyon, possible yun nga parehas kang Sister Nida Bakang. Di apay dogang bahayag o kining comments ni Sister Nida. Niya atong basahon atong i-display. Wa na jud si Aki nagpatuyang na sa iyang gibati. Nawa man siya'y batasan nga di man maayo ng iyang gibuhat. Bisan akong naminaw sa wali ni Muki, way unod, nagtalaag ka.
Yun sa gudi mo pagpanabot ang Biblia. Nya. Di naman ni amo. Nahimo. Wa man ta magsugo nga Sister Nids kanan ni ang suhulan ta ka pagsulti ana kay si Sister Nida nagpadala mga ni siya sa miagi natong konferensya bradon sa kalihukan sa para sa amuta sa baka ba kay doon na may atong kuan no okay ni si Sister Nida na wa man nato taga ikwarta isulti ra guna nga kapilyo gyud ani ni Sister Valencia. Sister Valencia, Bradon, og nasayop ko. Sister, Ha? Ay, Brad Sister- Valencia. si Sister Nida, gini siya Brad, di siya Brad. Lagi. Ah. Karon, tungod kay si Hiuba di naman itudlo, mao ni sa unang kapanonan mao ni ang tabernakulo ni Hiuba di na itudlo bisan tong naa sa arka ug ang sulod sa arka. Nakaron. Bisan pa si Yoba nga nagpahigayon ni ana, di na pud siya itudlo. Oh. Sa pagwali lugar Bradon kay doon na naikausaban. Oh. Karon Brad Deber, naabay kapuli ni Hiuba kung di na itudlo ang iyangalan, may gipapalusot ba day siya? May kapuli siya rib, may musunod niya ni atong pagabasahon. Sa Biblia nga, the Holy Bible Revised Standard Version, RSV, sa Zechariah chapter 13, verse 7. Nga Biblia, niya atong pagabasahon, nag-ingon ini, "Awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me, says the Lord of hosts. Strike the shepherd, that the sheep may be scattered. I will turn my hand against the little ones." Kung basahon nato sa Cebuano, igon ini ang nakapahayag, "Pagmata o espada, batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagbarog, sunod nako." Nag-ingon ang Ginoo sa mga panon bisag diha ako to, bre. Oh. Kini nga mabugat nga pamahayag sa Dios nga isuod gyud nato, di gyud nato ipagaan ba? Kung ipagaan, kibali nga walay nada. O pagmata o espada batok sa akong magbalantay. Ingon, batok sa tao nga nagabarog, sunod ka nako. Di na ay musunod niya, nga katong musunod niya, mao na to ang gamiton sa pagmantala. Mo nang giingon na mo, nga mugawas na dayon ang ikaduhang hugna sa panahon. Kinsa maning musunod niya, Brad Ronald, o kinibay papatalinghugan ni Hiuba, kining musunod kaniya. Walay lain nga mosunod rib mao ang atong Ginoong Kristo ug matud pa sa atong Ginoong Hiuba kini kinahanglan nga patalinghugan. Atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 35 ingon ining atong mabasa. Og gikan sa panganod dihay tingog nga miabot nga nag-ingon, "Mao kini ang akong anak, ang akong pinili, patalinghugin ninyo siya." Oh, siyempre, pag ingog, mao kini ang akong anak, siya ang nagkigsulti, amahan. Si Kristo may gipasabot, patalinghugin ninyo siya. Sa tagna pa sa Zacarias 3:6, sa Revised Standard Version, maura ka na sila po sa English Standard Version, parihas og sulod sila, pero magkalahing ang Biblia. Mauma na ang magbalantay nga sunod niya. Si Kristo ba? Bradron, maubagyod ang magbalantay nga papatalinghugan ni Hiuba. Oo, Reb, o ang puriba basahon ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church diri sa pagpahayag sa atong Ginoong Kristo sa Juan kapitulo 10 bersikulo 11 gingon, "Ako, pahayag ni Ginoong Hesus, mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karnero." Mao man dito sa Zacarias sa tagna nga pagkasamaran ang magbalantay sa karnero nya magakatibulag ang mga karnero sa panon. Ang katumanan diay sa maong tagna sa karnero nga pagkasamaran nga gingog tao nga sunod kang Hiuba, Nga magbalantay. mga magbalantay mao diay ang Ginoong Kristo. Oh, di na ana, nigawas na ang atong Ginoong Kristo sunod ni Hiuba. O kini si Kristo, baka mahal na mong tigpaminaw, Sister Lina Balaba, ingon man ni Aquilino Valencia, kaya di man siya mutuo nga kining tabernakulo, tao din nagpakatao mas Kristo, makita nato nga si Kristo, tabernakulo. Tanawar ang kabuang nimo, di man gikamusugot, kay katorang pareha sa daang tugon, ha?
Mo nang among gingon nga ikaw kami hapit na may maupaw, ikaw nag-upaw na kadaan. Naupaw patas buhok, naupaw patas katarungan. Purya buyag ning maing laki, hari sa mga hari sa pagpasabot sa Biblia kay nag-awhag na gud siyang linabalaba pamati apo ning ubos nga higala. Paubos-ubos pa di pero magpataas. Nakaron dinhita sa yangs kay kanang yang batanon man na di naman kabata gibungaw ka naman pero imo ni mapugos mi ani nga yangs Aquilino Valencia pero kini dira Robert Yang man unsa ang gisulti ni Robert Yang sa usa ka libro Brad Deber si Cristo ba'y tabernakulo Oo, Reb. Niya atong pagbasahon sa maong version sa Biblia, kining Young's Literal Translation of the Holy Bible by Robert Young, din hinato pagbasahon sa John chapter 1 verse 1, din ikama na to sa verse 14. Ingon ini ang nakapahayag. In the beginning was the Word, sa sinugdan mo ng pulo and the Word was with God, og ang pulong uban sa Dios and the Word was God. og ang pulong Dios Niya ato pagbasahon sa verse 14. And the Word became Otos flesh. Kristo. Mauto si Kristo Reb. Matod pa din And the Word became flesh. Mauto si Ginoong Hesukristo. And did tabernacle among us. Isang diya ratatama no nga and the word became flesh and did tabernacle among us na kinsa maning giingon nga and did tabernacle among us Brad Deber sa Cebuano na giyon sana na pagkasulti Mao niya siya ang pulong Reb. Niya atong pagabasahon sa verse 14. Og ang pulong nahimong unod. Og mi tabernakulo uban kanato. Kinsa tong mi tabernakulo uban kanato katong ang pulong nahimong unod mi tabernakulo di ay si Kristo tabernakulo si Kristo wa pa di matao di tao anawara Valencia ingon pang Sister Nida Bakang buguon manggod ni siya God Sa una pa. o siya mo nay yawa ninyo na magpayawa ka ni Sister Nida Balaba mao man ni siya ang imong apelyido Balaba iya bang punag ba para balabag naunsa na gawas niya na Brad Liber hain pa nga giklaro kay sa atong panggamit na gani sa Smith's Bible Dictionary ang gitawag og Cebuano nga tabernakulo tabernacle sa English maura na ang sanctuary og ang tent og ang kinini ang balong-balong no na unsa si Kristo dinhi nahimo ba po si Kristong tulda og tabernakulo sa ubang hubad sa Biblia Brad Deber Oo Reb. Niya atong pagabasahon sa kining nga Biblia, kining Amplified Bible. ang atong advice ani niya Brad Deber Brad Ronald palit ani Tinuod. Valencia Palit. kung nagpalit ka nagpagapos din ka dito sa Pinadayag Kapitulo 21 3 minsa no ay putnot hiligi kag putnot ba nini mukunot na lang ng imong panabot karon imong agtang niya unsay kamaturan ani Brad Deber Niya atong pagabasahon Reb. Din hinato pagabasahon sa John chapter 1 verse 14. Ingon ini ang nakapahayag. And the Word, Christ, became flesh, human, incarnate, and tabernacled. Ang gipasabot nining tabernacled, na adiri, gi-close and open parenthesis, fix his tent of flesh, live a while. Dayon mabasa na to sa sunod, among us. Kung basahon na to sa Cebuano, ingon ini ang nakapahayag. Og ang pulong, Kristo, nahimong unod, tao, nagpakatao, og mi tabernakulo, gipahimutang ang iyang tulda sa unod, gipuyo sa makadiyot, uban kanato. gipahimutang kuno ang iyang tulda sa unod si Kristo nahimo ng tulda unya asa man na pahimutang sa unod unsa man ang unod bukog munang tao ang pagkatulda ni Kristo diya na pamutang na sa unod ug ang pagkatabernakulo mi tabernakulo na siya wa may makapamatod berbalik siya mo na nga giwali din ni nga tabernakulo sa Clusas 20 City ngadto sa 28 giwali na si Kristo. Pero mao na kay mawala pa man ang wali nga Kristo, mao nang moatubang tag bag-o o laing tabernakulo kanang nas Pinadayag 21:3 nga naisad hangtod sa 4 nga kung magpaden kanya na wala na ang mga kasakitan tanan
kalipay na ang mapupo ni mo niya na. Unsay pwede ba? Nga kining tabernakulo, brethren, mawala pa di ay ni kining si Kristo nga tabernakulo, dili magpadayon nga pagwali sama kang Jehova. Okay, gisumarais naman lang sa atong Executive Vice President ang Colosas 1:27-28 nga gisangyo to si Kristo nga gitawag tabernakulo. Largo ta sa mayong balita, Arita. brethren, sa Hiligaynon, no? Hiligaynon ta sa Mayang Balita, Catholic Edition, Hiligaynon. Atong i-display sa screen. Ang unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10. Basahon na to sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo. Kayang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Timan-an ta mga kaigsunan nga nagisgot si Pablo o doon na sila giwali nga pulong sang Dios pero matod pa niya, naghihatag daw sila pero matod pa niya dili pa himpit. Unya doon na kunoy mo abot nga himpit, unya katong di himpit nga ilang giwali nga pulong sang Dios magataliwan or mawala. Kaysa Cebuano ng taliwan, wala man na kay hiligayon nun maning taliwan. So siyo na to sa gipahinungod ni Pablo. Kining ilang giwali nga pulong sang Dios nga matod pa ni Pablo gihatag daw kanila pero di pa hingpit o kini mawala. Mao gyapon nga Biblia ri basahon ako ang Mayong Balita Biblia Catholic Edition Hiligaynon. Pero ari ko mabasa sa pahayag ni Pablo sa Roma Kapitulo 10 versikulo 17 gingon sa pagpahayag. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios mo ning ilang giwali pero ingon si Pablo dili hingpit ug katoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Tanawa kay mawala pa man. Unya kay mawala pa, mauna nga dunay bag-ong tabernakulo nga atong sudungon o tan-awon sa pagtan-aw na nimo imo na po nang ipahibalo sa tao aron makadawat kaniya ng saad. Mao man gani nga tan-awa nga gitapos ang panahon sa tabernakulo hasta si Jehova og atong arka og ang sulod sa arka. Mo na nga gipuli din ang atong Hesus Kristo, atong atuan ang Biblia nga ang pulong sa Dios. Okay? Oh. Brad Ronald, kung mawala ang wali nga Kristo, ang puli ba ang Espiritu Santo? Oo, ang Espiritu Santo ginari. Okay. Atong pagabasahon kini nga Biblia dinhi sa nakasulat kini ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Oh. Ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Apan kon makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Oh, bisag di nato tiwasono, ang amahan na ay puli niya pagitapos si Kristo. Pagitapos ang Kristo nga wali nga siya mao'y tabernakulo, mupuli ang Espiritu Santo, mo ni siya ang tabernakulo. Mga mahal lamong tigpaminaw. Unsa ang mga gikuraw man ani ni Valencia, di wa na. Di tanang nagkuraw-kuraw, nagkaraw-karaw. Kasing pa ni siya hiwig lansang, karandaw ba? Na ingon mas nida nga, di man gyud na, kanamati ko, wa, nagkatalaag man kuno. Ang imong pinasabtan, murag naglibog siya. Kaya ngano, buguon man. Niingon, niingon mas kuan, Sister Rida siya, maumanay, yawa-yawa ka na mo, ingon niya. Di man kami namulong. Sinida man nga nag-obserbar mo sa mga malamong tigpamnaw, Sister Lina Balaba, o mga nagsunod, mga kaigalaan, among gipagsabtan ninyong kamatuoran. O dinitama natapos ang atong mapagtuon kang Sister Lina Balaba. Kinyang inyong alagan, Evangelista Reverend Charlie Unyo, o sa ngalan sa kaubang Evangelista o Ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. O kini sabi niyo igsoon, Brother Ronald Kanyaman. Sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr., kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hayamati, tayo